Happy Sabbath. Welcome sa atong takna sa pagtuon. Nga diin magahimo kita sa sinima na nga atong lesson review. Ug karon atong i-review ang lesson number 6. Ang uluhan, wala ba'y hinungdan ang tunglo. O uban gihapon kanato mga higala si Ma'am Pinky ang ato nga director sa Women's Ministries sa South Philippine Union Conference o si Pastor Danilo Palomares ang atong dasig nga director sa stewardship. Happy Sabbath ninyong duha. Happy Sabbath, Pastor. Happy Sabbath, Pastor. Okay. O greeting sa atong tanang mga kaigsunan ug mga higala dinhi sa Pilipinas ug sa gawa sa nasod. O dili lang diri sa Pilipinas kundi sa tibuok mga kanasuran nga maabot sa ato ang GSAT nga satellite nga alang sa wala pa nasayod, daghan ng mga nasod sa tibuok Asya nga naabot niini bisan pagani sa uban nga sa Europa ug sa Amerika. Og niya mga higala ang ato ang basahon ang ato nga lesson ang dama mga higala og maghimo kita una sa pagampo sa dili pa kita mapadayon, Ma'am Pinky. Magampo kita. Ama namo nga nakas mga langit, daghang salamat sa kagayunan nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Hinapon taw Dios nga imong kabubuton diya sa langit, matuman maingon man usab ini sa yuta. Amahan, daghang salamat sa imong pagtubag sa among mga pagampo, ang imong balang espiritu magagiya kanamo nga makahimo kami paghisgot sa among leksyon nga masabtan gyud namo kay kinintanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Balik gihapon ta mga higala sa sugilanon sa kinabuhi ni Job og ania na kita sa kapitulo 4 o kapitulo 5 atong pagatugkaron gamay mga higala ang mao nga sugilanon og atong mapupo ang mga mahinungdanon kay nga mga punto nga gusto nato tun-an. Una, mga higala, ang point of view ni Job, Pastor Palomares og Ma'am Pinky, lahi sa point of view sa iyang mga higala. Si Job maoy nag-antos, ang iyang mga higala nga suod kayo nagbisita kaniya. Og una, malipayon kaayo ta mga higala sa panahon nga kita nag-antos nga dunay mga higala bisita pa ta. Simpatiya. Okay, ang ilahang objektibo sa pagbisita, simpatiya man yun, no? Ilang nadunggan sa balita nga si Job dunay problema, miadto sila kay mo simpatiya. Apan mga higala, atong matngunan usab nga ang kanidi ay pagbisita nato imbis mo simpatiya basin og mo resulta nga dili hinuon simpatiya ang atong nahatag, Ma'am Pinky. Mauna ang atong tun-an karon, no. Unsay angay natong buhaton mga higala sa diha nga kita mo bisita sa ato nga higala nga nagbangutan, nga nagantos, nga nalibog sama sa kahimtang ni Job. Mao kani mga higala ang atong pagatun-an pag-ayo. Unsa may mga butang nga angay nato nakita sa kahimtang sa iyang mga higala. Una, ang akong giganahan Pastor Palomares og Ma'am Pinky kanang naa sila ni anha. Oo. Gawas pa, ang ilahang view actually is generally correct. Kini bitong nasa ato ang uluhan sa atong leksyon nga ang tunglo wala bagyo'y hinungdan? The answer is no. Daagi na hinungdan, generally. O correct sila, ana. Sa diha nga sila ni misita kang Job o misimpatiya. Og kung imo pong tan-awon Ma'am Pinky, naghilom-hilom po to si Job una. Gani, 7 ka adlaw, wala gyud sila mutingog. Naghilom-hilom sila. Pero sa diha nga ilang gitan-aw gyud pag-ayo, murabag naka-conclude sila ma'am nga imposible po kaning tawhana nga mag-antos ani ka grabe nga pag-antos way sala. Oo. Sa akong nasabtan, natural lang nga tendensya sa tao nga naada yun siya preconception ba sa kana bitaw yang una-una nga nahitabo gini murag nag-analyze unta siya ba, pero nauli na sa iyang point nga naagid ni sala ning tawana nganong namatay ka namong namatay na siya kay nag-abusa sa lawas ana ba kaha. So considering ba na natural giday na siya nga himuon sa katawo. Pero kung may background lang unta siya,
sa kahimtang nga nahitabo na siya, murag dili kay ta mosulti og daghan. Actually, dugay naman guni siya nga eksperyensya kay kung imong tan-awon ang kinabuhi sa tao, bisan gani ang mga Israelihanon, naagid na nga konsepto nga kung magmatinumanon ka, obey, live, and disobey, die. No? Kana siya, dugay na kay na nga practice, dugay na kay na nga pagsabot nga nahitabo sa mga tao sa Biblia. No, balik-balikan nato to sila, ningon ko kaganina nga, correct na siya, generally, correct na siya. Kay tinuod magina, no? Nabatay prueba na sa Biblia. Puti daghana. Ayaw mo pagpanglimbong, ang Dios dili arang katiaw-tiawan, kung usay pugas tao mo ipaganihon, no? Oh, ang resulta sa sala mao ni kamatayon. O sa to pa nga kung doon na kay mga pag-antos, generally speaking, naagyoy nahitabo kaniadto sa imong kinabuhi. So dili na to mabasol sila actually. So nakatabang ba ang pagduaw sa mga higala ni Job Sa sa panghilitok in ni a way, Oh. adtong panahon na siguro sa gapahilom-hilom panahon na sila. Maayo kay ito. Kana bitong magantos ka nga naa radi ay kay maduula, nara mo duol pud nimo. Malipay ka na ang presensya, pero usahay mga kahigalaan mahimo na hinuong ang atong presensya dili na hinuon panalangin ngadto sa mga tao the moment we open our mouth, especially kung ang atong gisulti sayop dili Tama maayo. na siya, Pastor, kay kada bitong like vehicular accident, no? Namatay ang asawa, ang bana mo'y driver. O niya, pag adto dito sa mga muduaw, usay mangutana man nga, kung imo ka tong gi-brikan, Brad, oh, kung imo ka tong gisimang sa lain nga, ana ba? So, ang katong mga pangutana, o katong mga teorya, inunta sa mga sympathizer silbi, no, it adds mura bag pain to injury. Imbis nga maayo ka kay naa sila. Muna nga murag ang silence bitaw aning panahon na kanang ingon nga silence is eloquence. Mas maayo pud nga atong i-apply. Silence Pastor. is Tingali, golden. kung reporter ka, okay ra na, kaya imo mga Kana. kuhaon ng information. Pero kung higala ka, tuwa ka dito, niya dagang pag-istorya, dagang pangutana, marag malabas ka nun na ba, imbes nga muhatag kag comfort, ano no, kana bitong muduaw kag namatyan, niya pag abot ito kasubo ka ng imong giduaw diha, ang bereaved family, niya. Murag sa akong nahibawan, ang insakto gyud nga attitude sa higala, igo na lang ka mo tapad dito, mo agbay-agbay baka diha. Kana. Mo hatag Na may kag balo na tubig, kay o- hero god pastor nga mo yun nga ay lakaguol na ba mura bitaw og Oh, mas Ayaw daghan mo og kabalaka, matabang udi kabalaka. Ayaw ka gool. Oo. Plano na sa Ginoo. Oh. Ang Ginoo pay mapasanginlan. Oo. Ingon na mo sa mo tug kabugat ang gibati og daghang kag istorya. Daghan day tagbantayanan sa grief counseling. Oh, Abi okay. ninyo pastor og ma'am. Mahimuot ko nga mag-recall sa kasinatian ako sa panahon nga mipahulay to si pahulay namin taon to silang duha si pastor og si Mrs. Nermal. Okay. Sa diha nga presidente man to sa Western Mindanao, nagpahulay una man may pahulay si Ma'am Linda. Nya didto mi tanan mga officers ug ubang mga pastor sa kwarto sa hospital. Na sa lagmaan ra pud to nga nagbarog ko apad ni Pastor Nermal nga wa gyud ko gitingog ba. Ang tanan nga mga pastor nga tuwa dito piting hilak na. Gakos na nas pastor nga ayaw lang kabalaka pastor kay naarami. Ayaw lang kaguol kay mubalik na lagi ang Ginoo ana. Pagkasunod nga gabi, una nga gabi sa haya, si Pastor Nermal mihangyo nga siya ay unang muwali. So wali siya ang una ginang istorya mga kahigalaan o mga kaigsuunan sa grief counseling. Kung akong graduhan tong mga pastor nga nanambong didto tanan, si Pastor Mamerto lagi nakapasar. Kamong tanan nga naghilak-hilak dito mga pataka na mo bisag unsa inyong ipang istorya dito mao Bagsak tanan. bagsak. Kana pud ganing mo bisita usahay ta og masakiton mga higala no. Naapoy with respect to counseling, naapoy mga ethics din ang atong atong kuan ba himuon like usahay mo diagnose pud ta no. Usahay mo prescribe pud ta. Nga nganong dili na lang ka mo inom og uling sister o nganong dili na lang ka mag-herbal no. So kini nga leksyon nato although na sa theological nga implication like dili ta maghukom og uban pa pero sa atong practical nga pagkinabuhi
manay mas maayo na lang yun nga magpakahilom, no? Maura ba ginay kasagara nga May tabo. mahitabo kanang imong gihisgutan Pastor Palomares, Oo. no? Moadto ka labad ay imong ulo. Ano, di man ka mo inom og kuan, no? Tubig. Kana, Oo. kanang imong kuan mutambal pud dayon ta mga kaigalaan. Dili din na siya maayo. Kay ang atong presensya mismo dako na kay na og kalipay sa tagtungod. Naapa, Pastor nga, kung unsay imuhang eksperyensya, ayaw ipakisama sa iyahang kaagi, no? Amo ni atong leksyon sa Kilalain daging man simana. gud ang Minta nga, moingon ka like labad biya pud akong ulo para nang imong paglabad unya ang akong gihimo mao man eh. Mo lang po isunda. Dili gyud ang moingon ana kay sama sa nahitabo kang Hob, no? Lahi gyud nga suffering, lahi gyud ang uban. O dili lagi nato gyud masulti nga ang atong pakigbahin sa iyang kasakit pareha gid na sa atong gibati pod kay siya ra may nakasabot gyud kay wa man nato na batia. Sulti lang ba nga word of sympathy lang ba pero deep in the heart wala gid kay sama nga kabugat anang kasakit o kaguol kay wa man nimo na magi unless you experience it yourself. Doon ako'y nabasa nga sugilanon sa usa ka pastor nga wala man siya kasabot kung unsay iyang buhaton. May bisita siya sa usa ka nagbangutan nga panimalay. Naglingkod na lang gid sa didto nga wala gid sulti-sulti. Mo nay mayo. Unya kay sa iya ang gibugaton gyud sa na agian sa kasinatian di man gid niya matugkad minghilak na lang pud siya apil. Hilak siya baka wala man siya wala pud siya ikasulti. Ikaduha grabe gid pud ang giagian hilak siya dahil paghuman iyang gigakos milakaw siya di naman siya kaagwanta. Pag istorya na karon sa tagtungod ang unang gipasalamatan pastor ang katong pastor nila nga nakasabot gyud sa among gibati nalibog siya asa man kung bahina ato nakasabot nga wa man gani ko kasabot sa kong gulingon wa gani ko gisulti minghilak raman ko pero mao dahil ito'y pinaka-insakto nga buhaton. So mo na Atong balik-balikan po ng mga ang kadtong kang Hob nga mga amigo ba. Actually, naa sila element of sincerity no, sa ilahang nga part kay ilaha man pong nakita ba. Ilaha pong nakita nga naa po yung mga tao nga nag-alagad sa Ginoo. Pagkahuman naa sila yung mga tinuyo ng mga kapakyasan. Gani kun imong tan-aw ng detalye sa tong leksyon kanang dili nimo pagtabang sa uban. Ilaham na ginasulti. O kanang napakyas ka paghatag sa angay sa mga nanginahanglan. Ilaha tong gi-attribute nga posible nga nahitabo to kang Hob. Now, sa ilang paghimo adto, wala sila kabalo nga nag-pronounce sila og judgment. Which is ang Tinuod. judgment nga atong i-pronounce sa balaang kasulatan higala bisan pa gani positibo nga judgment dili nato nakatungod. Kada po bitong moingon tag na ay mamatay nga di lang ta mabalaka brad kay kini siya sigurado naman ning malangit no. Kinsa man puta nga mo deklarar nga sigurado to siyang malangit. No, may magkita ang pinaka maghuhukom. So maayo gyud mga kaigsunan Wa no. na lang yun. It's either positive or negative nga pronouncement. Wala gitoy katungod ana sama sa mga higala ni Hob wala to sila katungod. Although in a way naa sila gamay nga pagka-correct but not totally correct. mauna ang ikaduha nga punto nga gusto nato i-drive mga higala ug maoy drive pud sa lesson karon nga ayaw gyud paghukom. Di ba mao man gisulat sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 nga ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman kay ang sukod nga inyong gihukman ang uban mauusab gamiton nga sukod nga din ikaw pagahukman. So mauna mga kahigalaan nga atong bantayan giunsa man di ay ni ilifas paghukom nga Katong naisgutan ni Pastor Palomares ang giingon nga murag naa siya punto nga murag iyang ig-on si Hob nga tingalin hitabo ni sa imo kay mo na pero indirectly lang ba murag kanang diplomatic pud siya jutay pero makasabot man si Hob kay maalamon gud siya nga tao. kana. Oh. So kanang iya laang gi-assume nga si Hob dunay sala. Ikaduha, gi-assume nila nga kay ikaw may nakasala, ang resulta ani gisilutan ka sa Ginoo, gilisod-lisod ka sa Ginoo tungod ka sa imong mga butang nga gibuhat. Kung ikaw ang ingnon ana pastor sakit biya na kaayo. Oo. Sakit na kayo kay unta higala ka murag ikaw na kaabin ka kapareha mo pagbati pero ang nahitabo god murag pointing finger ba
Kana. jumping into conclusion ug unsay hinungdan nganong naabot ni sa kuha. Maayo gani kay si Hope, mga higala, maatarong kay nga tao. Nya, luya na pud sa aning panahon na. Pero naabi gid po reaksyon ni Hope kung imong tanawon ang later part sa iyang diskurso, Pastor. Iya habi yung i-point out ang iyang credibility. Tinuod. Iyang i-point out. Now, doon nalay punto sa atong leksyon mga higala nga, kung doon na gani kasakitan sa tao, dili nato na siya ilhon nga punishment. Hinoon, doon ay panahon nga ang kasakitan moabot sa tao as part of God's correction. Diba? Kay, naman na sa Hebrehanon, Kapitulo 12, nga, ang mahal sa Ginoo, iyahang ginabadlong, no? Walay pagbadlong, matud pa ni San Pablo nga, kanang pleasurable. Ang word nga badlong, naging isa elemento of suffering, pain, ingon ana ba? Sa to pa nga, kung panalitan mo, abot na nato, dili ingon nga nakasala ta, no? Dili na siya punitive, kung dili unsa man correction siya. Meaning Corrective. positibo gihapon ang dagan sa panahon, dili negatibo. Pero sa kung tanaw sa kahimtang gud ni Hope, ug ikumpara sa tong kahimtang karon kay siya man kang giingon nga microcosm. No? Dili kay ta kasabot kung kita naa sa kahimtang ni Hope. Dili yun. Di Correct kita na. kasabot kay wa may mga pasidaan nga naa sa babasang Biblia, na mga tambag ni San Pablo, na Wala pa sa man to sa una. wala. Maay lang sa ato lagi karon kay naa tanang klase sa mga Ang ato talambagan. karon Ma'am Pinky, reenactment na lang ni, Oh, no? mao Kung lagi. doon na tayo Oh. suffering, kay baluta nga kita ang bida. Mudaog ra gihapon ta. Panahon ni Hob, wa gid siya kabangkaagan. Helpless gid siya ba? Mo bitaw nga ang iyaha siya, may tatong namatay na lang ko o naa siya paglantaw sa iyahang kahimta nga dapat dili to mahitabo. Wa po siya nag-blame sa Ginoo, literally, naa siya pagmahay pero wa gid siya nagpakasala. Abi nimo mga kahigalaan, insakto nang itong gisultihan nga si Hob, wala magin siya makasabot, mauna nga agi og tubag ngadto sa mga pulong nga ginasulti sa iyang mga higala, miingon gid siya. Interaction na lang gud to, ya. Pananglitan diri sa Hob Kapitulo 6, versikulo 24, nga nagaingon siya nga, tudloi ko, kay aron akong ihilom akong baba. Pasabta ko ninyo, ug asa ko nasayop, aron dili ko makapamulong og mga bugat nga pulong. Sa Kapitulo 7, versikulo 11, nagaingon siya, dili gid nako mapugngan ang akong baba sa pagsulti kay mo istorya gyud ko sa akong kaguol, sa akong espiritu. I will complain in the bitterness of my soul. Ingon siya, mo complain gyud ko kay muraman og di lang gyud kayo kalihok ba kay og siguro og lig-on pa si Hob atog lawas. Kaayo ra gyud ninyo panglaparuhon nga pataka lamang istorya nga nakasala ko. Na nakasala ko unya gisilot-silutan ko sa Ginoo og grabe ani nga kasinatian tungod kay gilutos ko sa Ginoo. Nya dili man na mao. Nya si Hob di man niya masabtan. Galing lang kay luya na kay siya pero wa gid siya nga dili na mao. Bugat kay na akong gikuan kay Actually, ang bugat Nalibog. manggod nga sayo, Pastor, sa mga friends ni Hob, no? Tungod kay ang ilang manggong statement, gi-quote nila nga murag, pinadala sila sa Ginoo ba? Mo na ipait mo kay nga statement nga. Kada bitawng, mauni ang kuan sa Ginoo. Kada bitawng, musulti ka as if nga, ikaw gipadala sa Ginoo. Kung di mo nang tanaw, usurpation mo guna siya. Kada bitawng, mayingon ta nga, kabalo ba mo nga ang kabubuton sa Ginoo mauni niya dili di mao. As if nga so sila ang mura. gihimo nila it was i-blasphemy no sa ilahang nga part, usurpation to sa ilahang nga part, which makes the thing worse sa on the part of Job kay si Job bisag nalibog siya pero naa siya sense of wisdom nga dili magyud po ni mauni ilang gipanulti ni mga tawhanan nga mo claim ra ba nga gikan sa Ginoo ni sila. mao. Naabi to giingon sa leksyon diri sa Thursday, nagaingon mga higala, the problem wasn't so much with what he said. Kay sige gihisgutan to ko ganina, insakto man puto lang gisulti, no? The problem was more the context in which he said it. While he was saying, the truths that he was uttering just didn't apply to the specific situation. Oo. So mao na nga ang sitwasyon wa man gud sila katugkad nga mao dayto context ba nga ang Ginoo ug ang yawa nagsultihanay daan unya ang tan-aw ni Job nga ang tan-aw sa Ginoo ngadto kang Job usa siya ka matarong nga tawo
O, mao Actually, na. katong ilahang gisulti, korekto sila pananglitan. Si Job nakapatay. Napriso, ilahang gibisita. Korek na to, ilang giingon mo yun sila nga, nasayop mangog ka Job, nakapatay mangog ka mo na nga napriso yung ka. Kaya mo na siya ang pagpadagan sa atong hustisya nga ang makapatay, silutan siya. Kadto, contextually speaking, Pastor Gingging, correct na to siya. Pero sa kadtong kahimtang ni Job, nga inosente siya, pati gitong sayupag yun. Karon ani ta sa Additional kwan ba? Additional injury. kana tinuod na ma'am. Ang katapusan nga gusto i-drive sa tong leksyon karon kaning exhortation, encouragement. Okay. Imbis nga rebuke, imbis nga judgment, pagpadasig. Unsa ka danon ni ma'am nga inigbisita nimo imong Murag papabuhi manggug ka sa iyang pagka-discourage. So kung mulitok ka nga, ay lang ka bala ka igsuon. Tabangan ra tagyapos Ginoo ani, makalabang ra ka ani. Ana. Mag o kaha ampuan na lang nimo. kana Kanang ampo gyud kay bisan sa ampo murag ma-feel niya nga you are talking to God dili kay sa iyaha, but you are talking to God on his behalf. okay. Oh, kay kung mo direkta gug kag sulti sa iyaha, painful kay na nga murabag ato man kung makita dayon nga ampo-ampo po di siya nga mura ba po di ba kasasala. Whereas kung we are imploring God's mercy and Kara lang. forgiveness. So there is more power. Kaya ang Ginoo man gud diha mo intervenar murag mo ni gid ako nakita nga leksyon ani ba ani nga istorya ni Job. Kaya ang atong leksyon, naghisgot po, particularly sa wisdom bitaw, Ma'am Pinky nga. Siguro, ang pinakamaayo nga atong masulti, mauna nga, tagaan na tagkaalam, ani Brad, nga makasabot rata ani, tagaan na tagkaalam sa Ginoo. Medyo po gani sa'yo po maingon ta nga, pagbuot manguni sa Ginoo, Brad, ato na lang yung dawaton. Actually, kana siya, dako gyud kay na siya nga labag bitaw, pero maingon ta nga, tagaan na tagkaalam sa Ginoo ani Brad. O Makasabot manay pa nung gyud ta po ani. tingali pastor nga daw nga nagkalibog kay nga no. Ang ilang concept kung naay pagsulay iya na gikan sa Ginoo. Nanay baluman ta karon sa ako nang gisulti nga bintaha ta karon kanay baluta nga ang tanang pagsulay gikan sa kaaway sa Ginoo o gitugutan lang sa Ginoo aron nga makita gyud aha po tataman sa atong gugma niya. Mao na nakarindot mga higala sa linugdangan sa atong leksyon karon. Ang una, nindot paminawon mampingki kato imong gisulti nga nagaingon ka nga pangayoon nato ang kaluoy sa Ginoo ug ang iyang grasya niini nga sirkumstansya. Okay. Ug ikaduha katong giingon nimo pastor nga tagaan ta og kaalam sa Ginoo niini nga kana nga mga pulong kun imo mapadayag na ngadto sa usa ka igsuon nga nagbangutan comforting kay na mga higala nga makahatag og kalipay og kanang madasig siya nga doon na ay paglaom sa unahan. Ug salamat kaayo mga kauban ko dinhi sa takna sa pagtuon, Pastor Palomares ug Ma'am Pinky sa inyong bulawanon nga mga kaalam nga gihatag sa gikan sa pagtuon sa leksyon ug hinaot unta mga higala nga daghantag mga butang nga atong napupo pinasikad niining atong leksyon. Sa dili pa nato tapuson, usa ka pinasahi nga musical rendition nga giandam sa takna sa pagtuon alang kanatong tanan. Kung basahan mo ang balaang kasulatan, una-una mong malandagan. Matupag ang imong mga pangutana nga sa imong una-una nakulong sa duging panahon. Basa ang balang kasulatan aron mahibawan ang kamatuoran nga natago niini nga libro nga gipangita sa mga tao. Ginoong Dios, dalaygon ikaw
tag-iya sa kaalam, o puno sa kahibalo. Salamat nga imong gipadayag kining tanan kanamo. Tudloi kami nga mahimo kami nga tinubdan sa panalangin usab ngadto sa among mga higala nga nagbangutan ug nagantos, nga makabaton kami sa kaalam nga langitnon, nga makaministeryo kami sama nga si Kristo nagministeryo, ug ang among pagbisita ug ang among pagministeryo mahimong kalipay ug nagadalag paglaom sa uban. Salamat sa pagtubag sa among pagampo ug salamat usab sa Hope Channel sa takna sa pagtuon nga among nakabot kini nga kamatuoran. Ug salamat sa imong grasya ug kaalam. Amo kaning gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Aron mahibawan ang kamatuoran, kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao. Bisan usa ka tuldok, bisan usa ka kudlit, kini dili pwedeng kuhaan. Busa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran, kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao, kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao, nga gipangita sa mga tao, nga gipangita sa mga tao. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.